Once again, Barangay Puerto. Sa tinuod nga gugma, panagiusa ug pag-ampo, subang kabilin among mahon. Halina, dalina, panagiusan natong kagayanon. Halina, dalina, panagiusan natong kagayanon. Pantang panagiusa, uton ta ang mga mithi. Duyog di ining kasadya, salamat Senior San Agustin. Bulawan, danasak sa ulugan. Bulawan, matahom nga kagayanon. Bulawan, kalambuan, kalampusan. Bulawan, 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 alang sa tanan.
Once again, that was Barangay Puerto. 10, Once again, Barangay Kauswagan.
ni Pakulungan ni Punong Barangay, Barangay Carmen!
Once again, Once again, Barangay Kanituan!
Kanituan! Sound. Hello? Hello? Mic check. Hello? Again, Barangay Konsolasyon!
And that was Barangay Consolacion! Barangay Consolacion is headed by Punong Barangay Alexander Ligtas.
Discovery Honta, tara mga higala, sayawon ta, ang tuyok sa panahon. Discovery Honta, tara mga higala. Manausab ka din mo. Bulawan. Di na mo mga higala, maglipay-lipay